Magauban angkot sa katapusan, sa kapanahunan, karon atuwa siya, ito sa kalangitan, naganda mo puluyan, sa tanan nga balatan, o mubalik siya, dini sa Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga ng ating Panginoon. Dinhi sa Tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini ka Tulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis mga kasayuran, mga pagpasidaan o mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan aron kita mahimong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga naa sa kahitasan sa mga langit. Nini nga kagabion aniya kami nagaduol kanimo. Nagpasalamat kami kanimo o Dios nining lain na usab nga higayon nga imo gihatag namo diin among mapamatian matun-an namo ang imong mga bililhon nga mga pulong karong gabioda. Hinaot pa nga ikaw magpanalangin sa mga pangutana ug mga tubag nga igahatag karong gabiona nga unta maandam among kasing-kasing sa pagsabot o sa pagdawat sa kamaturan nga magahatod kanamon tanan paingon sa pagpangalagad kanimo. Among gihandom o Dios nga sa pagbalik ti Hesus kaming tanan uban sa imong makanakan nga nagapaminaw karon. Wala unta isa nang malaglag
kami untang tanan makahimo sa pagsugat kang Ginoos aron mo angkon yan ang ganti nga kinabuhi nga walay katapusan. Nining gabion na giampo sa namo sa pinasahi tungod kay duna kay mga kaanakan karon nga nagapaminaw sa imong mga pulong nini nga programa nga dunay mga ginabatyag sa makalawasan, mga balatian sa lawas, ang uban ay mga maintenance, ang uban as mga tambalanan. Ining gabion na naghangyo kami kanimo nga hinaot pa nga imos lang duaon karong gabion na hika pa ang ilang lawas, tangtangi sila sa mga balatian, mabatnan unta na nila ang himsog nga panglawas samtang nagapaabot sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Nining gabion na amo sang giampo sa pinsahi kini nga radio station, ang DYCM. Hinaot pa o Dios nga ikaw magapanalangin niini nga radio station. Ihatag sa kanunay ang maayong kondisyon ani. Proteksyon ni kini gikan sa mga disgrasya among gitugyan diha kanimo. So naghangyo kami nga ikaw magmando kanunay sa matag usa namo nining gabiuna kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Okay, padayon ta higala nga tusunahan sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, atong gina-welcome no ang atong mga kahigalaan nga naminaw karon sa radio kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon dinhiman sa Visayas, Negros, diri sa part sa Masbate, Biliran, diri sa Leyte, Camotes Island ug Islas Bantayan. So kamuntanan nga mga listener sa radio, welcome karong gabiuna. Ato sang gina-welcome ang tanan nato nga mga viewers. Kutob sa nag-view karon sa atong programa, kung asa mo nahimutang karon ni Amamos Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, or tuwa ba mo sa gawas sa nasod, o asa mo nahimutang nining panahona, o niya nagapaminaw mo nining nga tulumanon sa Jesus is our hope, sa gihapon higala kinasingkasing mo namo nga gina-welcome karong gabiuna. Pwede na mo makapadangat diri namo og maminsahe, pwedeng mo text mo namo ni Brother John, pwede ari sa comment section ninyo ipaagi ang inyong mga messages aron ato day nang mabasag. Nasa may mga pangutan ng importante kayo. Tungod tingali kay nagbasa mo sa Biblia, nagtuon mo niya na ay gikalibgan ninyo, ipadangat na din higala aron ato na onyang gahinan og panahon sa pagtuki dinhi sa ato nga programa, no? Kanala mga pangutana nga nagkinahanglan gyud ta nga makahibaw. Dili ka ng pangutana nga sirado po itong nahuna nga kung tubago na to, wala po'y kapuslanan kay nanasya iyang kaugalingon nga huna-huna. Ang ato anak nga kanang mga pangutana na to nga sincero ta, nangutana ta kay gusto ta nga mahayagan, matinawan sa pulong sa Ginoo kay gusto tang magkinabuhi diha sa kamatuoran. Ana ang ato gina-welcome din nga atangin ninyo ay doon na gina-welcome namo higala ang inyong participation sa ato nga pagtubag sa pangutana karon nga gabi So atong ihatag ang panahon ni Brother John, abot na siya. Atong ihatag kani ang panahon alang sa mga pagpangumusta nga kaninyo karong gabi na. Okay, akong balikon, pwede na mo makasend og mga messages sigala. Pwede ari mo sa akong messenger, makasend og messages kana akong wa mo i-load kang Brother Libby Clavis nga Facebook nya messenger, makasend mo og mga messages. So ato nang gina-welcome o nya address ang mga number ni Brother John. Ato nang gina-welcome higala sa atong programa. Okay, atong ihatag kaniya ang panahon, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, mga higala, welcome din sa atong programa. Jesus is our hope, no? Nalit gid pipila ka mga minuto tungod magod sa ato nga mga kuan pod, mga schedule, mga gimbuhaton dito tagikan sa Buayahan, Medellin. Diin dunay duha ka okasyon nga ato nga
gitambungan dito tungod kay ilat ang gi-imbitar una ang kuan kanana ang blessing sa bag-ong balay ni Sister Milda Buratso ikaduha sa iya hapon nga birthday, no? So dunay duha ka inunta party dito sa inunta sa ilahang loan ug dito gid sud sa Panimalay. Nagkaan sila nag-publishing sa ilang nindot og bag-o nga balay ni Sister Milda Buratso. So congratulations Sister Milda sa imong nindot og bag-ong puloy-anan nga happy birthday usab nimo kay duha man ka okasyon ang imong gikuang karon, no? Mo nang nalaytag pila ka minuto mo na gyud ginhawa ginatong paniguro paningkamot gyud nga maka di lang gid pamalin nga og malit man gyud gani di lang kay taas, no? Thank you so much sad sa presensya ni Brother Libe. Well, kutob sa naminaw karon sa ato nga broadcast sa atong programa Tibuok Kalibutan. Welcome unya daghang salamat sa inyo nya. Again, akong pasalamatan sad si Sir Melvin Buratso. Sir, thank you so much sir sa inyong kuan nya dako nagigkaayong kalainan sa inyong kinabuhi kaniadto og karon. Kana utang na nga kabubuton natos Ginoo kaniadto in town sa mga gagmay pa mo. Naaramos kampo mamaka mangguna pero karon kaluis Ginoo, di fortuner na mo. Amo nay nindot nga panalangin sa Ginoo. God has a better plan for us. Thank you so much sir. Unya kang Dong Bikmal pod unya ga poda tanan nga nagkuang karon aparon dito sa party. Ang humanaman ang house blessing ang gikuan po nila ang ilang party sa birthday ni Sister Milda. Again, God bless us. Brother Libby. Okay, digon salamat Brother John. So ato ning basahon ni Gala ang mga mensahe nga atong nakita do. Okay, palihog lang po og share mahigala sa ato nga programa karon aron mas daghan ang makatan-aw, makapamati sa pulong sa Ginoo. Okay, ato ning pagbasahon ang atong makagilaan ato nakita dinhi. So niya si Sister Gay Marie Kalapuan nga nanukad gikan sa Saudi Arabia. Salamat sa pag-send og tulo ka mga heart, Sister Gay Marie, og tulo ka mga kamot nga nag-pray. So good evening nimo diha og sa imong mga igsuon diri sa Pilipinas. Anya niya po si Sister Ginalyn Lomuntad. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn diya sa Takop, San Remigio, Cebu. Anya niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-love o pag-pray Brother Rufino. Niya sad si Sister Ila Lipalam. So may gabi ni mo Sister Ila o ba ni Brother Juni Kalapuan o guban sa inyong Panimalay, no? Mga silingan yun din naminaw karon diya, no? Mga Serapino family. O niya, nga ito ng Sister Enilia diya, ng Brother Eric Sinoy. Salamat lanog-lanog na inyong sound system diya, Dong Eric. Niya, tanan dihang mga silingan na nato, sumabuli, na naminaw karon kutob sa naminaw diya. Welcome sa ato nga programa. Okay, niya po si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab, kaninyo Brother John, o Kuya Libby, o sa mga kaigsunan, nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon nining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. Aniya, thank you also ni Asad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. Aniya, on air na diri mga brad. So thank you kaayo mga sir, no? Atong madasigon o aptikon nga CEO o nga atong station manager diha sa Riverside FM Cebu. So good evening diha sir. Thank you kayo sa inyong pag-on air sa atong programa. O ingon sad kang Pastor Joel Tirana. O sa tanan sad ganaminaw diha karon sa Riverside FM Cebu, atong gina-welcome karong gabiuna nining tulumanon Jesus is Our Hope nga nanukad dinhi sa Bugo City, Cebu sa DYCM Bugo Adventist. Okay, ato ning padayonon mga higala og tan-aw. Ni Asad si Hyacinth Carl Chung
Bakiro sa kuan po ni siya sa Hagnaya po ni Hagnaya. O niya iyang mensahe, maayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Shout out ko sa akong lola, si Roth Chong Bakiro. O akong name, si Carmi Chong Bakiro. Okay, man gabi ni mo, no? Carmi Chong Bakiro. Niya po si Dong Johnny Mar Kalapuan. So, man gabi ni mo, Dong Johnny. Salamat sa imong pag-pray o pag-love sa atong programa. Niya po si Randy Higante Hapon. Good evening. God bless. Okay, ato ding padayon ng pagbasa. Ato pong nakita din si Brother Norland Pagal. Good evening, Brad Lib o Brad John. Mo-greet ko og happy listening sa kang bro Filimon Berdida sa Luok, San Remio o sa iyang pamilya. God bless nila sa ilang kanunay nga pagtan-aw sa live. Okay ni apod si Pedro X. Drew. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Shout out ko sa akong tatay kanunay na minaw, si Pedro Nailon Senior. Okay, salamat kayo, no? Brother Pedro Nailon Senior, sa imo kanunay pagpaminaw sa atong programa. Niapod si Midche, si Jen Ibanez. Good evening, God bless San Remio. Shout out kang Margie C. Vargas. Okay. Arita sa pikas nga screen mga igala ato ning Lilion Makadiyot. Alang sa mga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Ato nakita din si Ginalyn Dumuntad, Randy Higante Ihapon, Ronilo Itang, Nona Hane Monterde Punay, Lovely Alburo, Madeline Kaindog Kaskeho, Babilin Brosi, Rotzel Negro, Junimar Kalapuan, Merifel Vargas, Patri Jim Kulastri, Ila Lipalam, Lucky R. Vlogs, Gay Marie Kalapuan. O niya diritas mga nag-like mahigala ato nakita din si LC Petugo, Basilio Tiro Notarion Jr., Silver Remelito Sigarino, Jelin Tiro. Okay, so this time mo niya ito nakita. Kanya, arita higala sa ato nga messenger, ato ning pangbasahon ang mga kahigalaan ato makaigsunan nga nag-send og mga heart, mga higala. Ang uban ay mga message nga gipadangat sa atong programa. Ato nakita si Sister Remedios Dehito. Good evening, good evening sa gihapon, Brad. Di anapod mi naminaw og sa mga Nugra family, Brad Libby, na sila si Richard Berdin og Sylvie Velarde sa Escalante, Negros Occidental. Okay, gikan ni Sister Miding dihito diha sa Maya. Yan yasad si Gina Ginelamos Larisma. Niyasad si Jimar Colis Gabaton. Niya po si Brother Siloy Beronas. Niya sa mensahe, mayong gabi ninyo diha Badlib o Badjon. Naminaw na sadbi diri sa maong programa nga walay puas sa pagpaminaw sa inyong talamanon kada gabi, Brad. Okay, salamat kayo.
diya sa upper Kadwawan. Niya diya sa kinatibukan sa Kadwawan karon atong gina-welcome ang tanan. Kuan na atong ipangumusta diya sa dool sa mga silingan nato sa Seventh-day Adventist Church, no, mga kaisona nato diya makahigalaan nga naminaw. Siguro nanay trompa diya, duha na ka-trompa ang nagtingog diya, no, sa east o sa south paingon. Lanog-lanog na diya atong programa karon. Salamat ni Esther Marites Paraiso diya sa pag-operate sa ato nga sound system diya sa Seventh-day Adventist Church. Mga silingan sa Daminaw, maayong gabi. Niya na pag atong tanahon, niya sa ito nakita ni si Sister Chari de la Cruz Nugas. Maayong gabi ni mo dahil Chari. O kang badudo diya, uguban sa imong mga kabataan. Gina-welcome karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, niya pag atong tanahon. Niya po si Brother Rufino Moreno. Niyang mensahe, thanks bro Libby. God bless you. God bless also Brother Rufino Moreno. Niya po si Brother Wingwing Goliemas. May gabi na mo dong, Wingwing. Uban sa iyong pinalangga ang asawa, iyong mga kabataan. Napasiguro ron sila dias buhayan si Brad Wingwing, Brad Libe. Ya tong yan pamilya kaming ubana dito ganina. Ako lang gibiyaan tungod lagi kay ni amtay programa sa radyo. So thank you so much sa pag-viewing. Ko ang busy maguni kaayo manang bihira ra gid nato makita nga mo view sa atong program. Okay, niya po si Sister Nana. Salamat po sa pag-love sa atong programa. Niya sad si Brother Basilio Notarion. Okay. Niya po si Brother Ronilo Itang. Salamat po sa pag-send og heart. Niya si Ginaline Lumuntad. Niya siya mensahe. Mayong gabi, Sir Libby. Salamat kaayo. Sister Ginaline, mayong gabi po di mo diya, no? Salamat sa mga heart o mga kamot nga nag-pray. Niya sad si Sister Dilma Pilayo Ando. Diya ni sa Kumbado, Tabugon. Mayong gabi ni mo, Sister Dilma. Niya salamat sa imong paglantaw sa ato nga programa. Thank you kanya. Regard sa imong mister, imong family diya karon. Tanan nga taga Tabugon, mayong gabi niyong tanan. Okay, niapon si Dong Bob Rituya sa Tuburan. No kadi sa Tuburan diya sa Mangga, Tuburan. Mayong gabi ni mo Dong Bob. Uban sa imong family. Tanan nga naminaw diya atong gina-welcome sa ato nga programa. Ani ato po nakita din sa screen higala si Brother Rodolfo Bantilan. So mayong gabi nimo Brother Rodolfo. Niya salamat sa pag-send og heart og pag-pray sa atong programa. Niya po ito nakita nga mensahe niya sa ato nga cellphone ato ning basahon mga higala. Okay, Brad Libby, Brad John, akong ipatimbaya si Dato Banag-Banag sa Hagnaya kay kini nagasunod sa inyong programa. Ang nagtimbaya si Fred diri sa siyudad sa Bugo. Okay, mayong gabi di ay ni Dato Banag-Banag, no? Niya nagtimbaya sa nimo si Brother Fred diri sa Bugo City. Okay, ato pa rin tanahon. Niyasad si Onsdak. Pulos man ni iyang kuan. Ingon nga kinsay nagsugo ninyo nga magtukod mo og SDA Church, Roman Catholic Church, uban pa. Tubagan ninyo kung dili mo anak sa yawa, mga bakakon Juan 4:44. Okay, unang-una tanawa ang imong kaugalingon, ang imong pagkaanak sa yawa o ang imong pagkabakakon ayaw ipamahid sa amo. Kapila na ninimo gibalik ni, kapila na kasultii. Maygang kinsay nagsugo sa inyo, gisultian ka na nga wa mi sugua. Nya mangutana pag kinsay nagsugo, nya sunod na pud pangutana na pud ni. Nya og kanang imong kabakakon o kanang imong pagkaanak siyawa ayaw na ipamahid sa amo. Nya kana mangutana gani ka, hunahuna nga kanang imong pangutana haum ba dinhi sa atong programa. Kay og dili gani haum,
anha ra na sa imo haom, ikaw'y pangutana, ikaw nalay tubag sa pangutana. Ay salamat kaning iya pick account man na niya Dax na Dax. Hibaw-an na nganong magtago man kay lagi ang yawa ingon ana ang kinaiya unya ipamahid pa hinuon aw nasanay naman ta ana di na ta matingala may tungod na Dax dako agyod ang imong pagpanabot. Salamat. Okay, niya sad si Brother Domingo Bunukan. Good evening ninyong duha Brad Liv ug Brad John. Sa gihapon ako i-greet og maayong pagpaminaw sa tibok pamilya ni Brad Pedring Carabio. Oban siyang pinangga nga asawa si Sister Bibi Carabio. Oban siyang tibok pamilya. Salamat Brad. Okay. Mayong gabi nimo Brother Doming Bunukan. O niya ato ning lantaw ning pikas mahigala. Okay. Arita sa pikas ng panahon ng mga nahidugang nga naglantaw. Niya ato nakita si Linabog Montiadora Nas. So may gabi ni mo dong. Niya si Edward Generes. Niya po si Bardonilo Itang. Gregorio John Tuling Pikit-Pikit. Brother John Pikit-Pikit ni sa Gimpilakan. Florida Amoris Sigarino. Okay, niya po si Eriksa Sinoy. Niya ato po nakita si Elpidia Curo. Niya po si Mids. Okay. Okay, mo ito yung mga nahidugang. Niya po si Patri Jim Colastri. Niya aritas pikas may higala. Mga nahidugang po nga nag-like sa itong programa. Niya si Elsie Pitugo, Merlin Derder. Niya po si Mary Grace. Mainit. So may gabi ni mo, Grace. Niya ato rin tanawin, higala ni ay message din sa ato nga messenger. Niya si Merlin B. Derder. Mayong gabi ninyo Pads Libby og Badjon og tanan nga naminaw karon. So may gabi nimo Mads Merlin. Anya niya po si Sister Elsie Lim. Agyang minsay, good evening ninyo diha kuya og sa tanang naminaw. Nya salamat sa mga heart og sa pag-like sa ato nga tulumanon. Sister Elsie Lim. So thank you kaayo. Okay, niya po si Madslia Muñez. Ingon siya rin ayaw na tubaga ninyo kay bisan unsaon ninyo igpasabot dili man jud na siya kasabot. Okay, siradon mo yung nauna. Kanya niya po si Lia Muñez. Ego lang nang manglawgaw nukad nigikan sa Manila. So good evening ni mo dia Sister Lia. Kanya ato na tahigala sa paghatag og tubag sa pangutana karong gabi na atong ipabasa sa ni Brother John ang mga pangutana aron tagaan tog tubag kanya kamo dihang naminaw makahimo mo sa pagsalmot makahatag mo higalag dugang tubag sa pangutana nga tubago nato karong gabi na Brother John. Okay, bago na ko ako ano ni putana ato sa ning basahon ni aron madilit ni Dires ka kuan ni Ninong Doming. Good evening ninyong tanan diha sa station. Ako ang i-greet ang pamilya ni Brad Pedring Carabio nga taga Kinatarkan nga nagpaminaw sila karon kay midawat naman sila sa Bible study. Gikan ni kang Ninong Doming Bunukan. So thank you Ninong. O niya Brother Pedring, thank you sa inyong pagdawat sa panahon para sa Bible study. We'll add to ta sa pangutana, no? Kagabi doon na to'y kuan, doon na to'y mauni na sakyan, no? Kato sa katubang kuan ba kanana ang nagtakuban rapod sa iyahang kuan sing account si Loor unsay basa ana niya Loor or Loor kay L-O-O-R Loor or Loor depende na lang ana sa usaoy pronunciation ana nga ang iyang gisulti lagi nga nag-ingon kuno ta nga kitara ang maluwas
kay kita ang nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ingon niya na unya gisakyan ni. Kay ako man tong gisulti. Nga kaning pagpamakak lagi ato ra man lang ginang larguhon. So gisulti nako nga wa gina mahitabo nga nag-ingon mi nga kamera ang maluwas. Kay kamera nagbantay sa igpapahulay. So mo na akong gisulti kagabi. Gisakyan man ni Brother Eric. So Brother Eric, ako ning amo ning tubagon karon. Ang imong maayong gabi sir. Ngano man na si Luor, wa man di ay mo magsulti nga kamuray maluwas. Mura man na og buringog ng tawhanaa, magbuot-buot ra man gyud og iyag istorya, himo-himuan og istorya. Karon may labot di ay mi sa kaluwasan sir. Kay bisag wa mi nagbantay sa adlaw igpapahulay. Okay, daghang salamat Brother Eric. Ni ay duha ka punto nga atong subayon. May tungod ining maluwas ug sa adlaw igpapahulay. Dugay-dugay naman gyud ni ang atong programa dinhis kahanginan. Kamong kanunay nagsunod aning atong pangutana. Mo kuan lang ko kini si Brother Richard Burden Velarde sa Toronto, Canada. Kanunay naman po ning nagsunod tong programa. Pero ang pinakadugay gyud nga inunta nahimong kabahin na po kinabuhi ni Brother Ronnie Ronilo Itang de Saudi Arabia. Wa gid mo makadungog ug wa gid mo makabati nga ning ingon mi nga kamiray maluwas. Niya ang prinsipyo sa Biblia, sabtan ninyo pag-ayo. Sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16, gisulti, nag-ingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod niya ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Tanawa, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron nga ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag kundili may kinabuhing walay katapusan. In short, maluwas ni. Tanawa, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag kung dili may kinabuhing walay katapusan. Sa English na ngayon, and whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Si kinsa ning makabaton og kinabuhi nga walay katapusan? Ang tanan nga misalig diha sa kang Ginoong Hesus. Nganuman, tungod kay ang kaluwasan naa sa kang Ginoong Hesus. Wala diha sa pagbantay sa adlaw igpapahulay ang kaluwasan. Wa diha. Kay kun ang kaluwasan naas pagbantay sa adlaw igpapahulay, naas pagbantay sa kasuguan, nunid na nga muila pata o magkinahanglan tag Kristo nga ato nga ilhon nga manluluwas kung maluwas ka naman lang diha. Pero ato nang subayon karon, dinhi sa gihisgutan sumala sa Tito Kapitulo 2, mo ni ang gihisgutan o unya dapat ni nga mapansin unta sa kadaghanan. Wa gyud mahitabo namo diri nga nag-angkon mi o nagpamatod nga kamiray maluwas. Pero kini bang si Luor o kinis Dax pamikil ni ang ilaha? Kana bang sakto tong giingon ni Mother Lia Muñiz nga manglawgaw? Mo bitaw nang ning ingon ko kaganina nga umutsat gani mo dire mangutana mo. Di mo po ni pangutana ning uban sa inyo distraction raman Kana bang haom ni ini nga programa? Niya sa Tito Kapitulo 2, versikulo 11. Ingon ni ini nga kinanaa nga gihisgutan dinhi. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. And how come nga muingon mi nga kamiray maluwas nga ang kaluwasan alang man sa tanang mga tao. Mao bitaw na nga giawhag ang tanan nga magkinabuhi alang sa kaluwasan kay ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. Pero unsaon man pagkaluwas sa tanan nga dili man ang tanan nagkinabuhi og kaluwasan. Sama pananglitan lang, gusto kang mag-abogado, gusto kang mag-engineer, gusto kang magdoktor,
pero dili ka mo eskwela unsaon man nimo pagka-abogado, pagka-doktor o pagka-engineer. Sa samang pagkaagi gusto kang maluwas, pero wa ka magkinabuhi og kaluwasan unsaon man nimo ang pagkaluwas. But remember nga ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. Bosa Brother Eric, ingon ini, kung ngano man wa man di ay may magsulti nga kami ray maluwas, nganong maumunay igi ko aning luor, tungod ni sa kakulang og kahinay gyud niya pagpanabot. Ang gisulti dinhi sa 11 kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Tandaan nato na nga ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. Unya, kay alang man sa tanang mga tao ang kaluwasan, gikapadayag ang grasya sa Dios. Unya, gihisgutan dinhi, atong basahon sa 12 ug 13, nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios non. Tanawa, nagtudlo sa pagbiya sa pagkadili Dios non, tanang pagkadili Dios non. Naay mga tao nga di gyud mo biya sa pagkadili Dios non, unsaon man niana ang pagkaluwas, bisan pa nga ang kaluwasan gitanyag alang sa tanang tao, kay di man sila mo biya sa ilang pagkadili Dios non. Unya nagyon dinhi sa mga pagibog nga kalibutan nun. Naay mga leader karon sa pundok nga hilabihan ka pa nga manyakis. Ang uban nagatubang daghang mga kaso nga ang ila ganing mga membro kung isulti na mupatay ug magpakamatay kay lagi unsa kay ilang pagtan-aw silang leader. Ang ubang leader karon wana naanas prisuhan. Unya kung imo ning tan-awon matud pa nga kinigisgutan dinhi nga mga kananaang nagsulti dinhi nga magtudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun. Sa pangibog nga kalibutanon o pagkinabuhi nga mapugnganon sa kaugalingon. Matarong og Dios nun dinhi niining kalibutana karon. Tanaw ha? Diin kini ipahamtang gyud nga ang tao makabaton sa kasiguron kadtong nagbiya sa tanang pagkadili Dios nun ug unya nagkinabuhi nga naglikay sa mga kalibutanong kailibgon sa kalibutan karon. Unya naging nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Giunsa si Kristo gipaabot sa pagpadayag sa himaya sa atong dakong Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. Nganong si Kristo ang gipaabot? Tungod kay siya ang makaluwas, siya ang manluluwas, pero ang kaluwasan gitanyag para sa tanang tao o dili kay kamera. Unya ato nang hisgutan ron. Apay gihisgutan dinhi sumala sa gihisgutan sa Judas. Nag-ingod dinhi sa Judas 3 ang gihisgutan matud pa niining bersikulo nga gisulti dinhi gyud kay ganina gibasa nga ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. Unya dinhi gihisgutan na pud ni dinhi sa Judas 3, mga hinigugma, sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag maitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Unsa ning kaluwasan atong tanan? Kunya magbuot-buot maginisluor ug ingon pod nga kinini ang nag-ingon kunuming kami ray maluwas. Unya gihisgutan dinhi ang kaluwasan alang kanatong tanan. Amo ni ang gihisgutan. So karon kay nasakyan man nining Eric, kami ra kunoy nagbantay sa adlaw igpapahulay. Wagin mi maggarantiya nga ang nagbantay sa igpapahulay sila ra maluwas. Gipresentar lang gyud na namo ang adlaw igpapahulay kay mao man na ang inyong gipasipalahan gyud sa ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. Unang-una, kung atong tan-aw dinhi sa gihisgutan dinhi sa Ezekiel, no? Klaro kaini ang gisgutan sa Ezekiel kapitulo 22 bersikulo 26, malinaw ang gisulti dinhi unya dapat nga ato pong sabton sa kalinaw dili kay ato nga buot-buotan pagtuis ang naa sa Biblia. Ezekiel kapitulo 22 bersikulo 26 niya gisgutan dinhi matud pa dinhi gilapas sa iyang mga saserdote ug ari ka diri sa kananaang imbibis may balita Biblia mga pare.
Ang saserdote god sa ato ni karon nga kuan pare. Gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan. Mga pare gani saserdote, mga pangulo na sa simbahan, mga leader. Timan-in ninyo nga kun ang leader nagsupak gani sa kasuguan sa Dios, ang membro supak pud na. Mao na nga dunay mga leader karon sa simbahan nga nagsupak sa kasuguan sa Ginoo, natural ang ilang mga membro supak pud. Mao nang gisulti ni Kristo sa Biblia, ang buta magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Dili ni physically blindness, kundi sa espirituhanon nga panglantaw ug pananaw. Buta sa kamaturan, mauna magaguyod og buta, ang pangulo buta sa kamaturan, buta pod ang membro sa gahong mga hulog silang duha, but pasabot kauban ra ni silang hukman unya sa Ginoo sa adlaw sa katapusan. Nagyong gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong balaang butang. So ning mga butangang balaan ing gipasipalahan nila. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan og sa malaway ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Uwa, mo na ang ilang gitudlo ron kaon na tanan kay limpyo na. Mo nang gisulti wa gid sila magbutang og kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Ipadayon na tog basa. Og gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Mauna nga kamong mga Sabbath breaker nga nahimong mga Sunday keeper, hukasan na ang inyong mga maskara. Hukasan na ang mga butang nga inyong gihimo sa paglapas sa kasuguan sa Ginoo, gitaptapan ang ilang mga mata. Unsa may gitaptap sa inyong mata ang Domingo, mao nang wa na ninyo makita ang Sabado nga maong adlaw ipapahulay sa Ginoo. Unya klaro dinhi nga gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw ipapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Timan-in ninyo nga kamo nagpasipala sa Dios nganuman inyong gilapas ang iyang adlaw ipapahulay. Sa among pagpresentar diri sa adlaw igpapahulay, dili tungod kay kami ray maluwas, kundi gisugo gyud na sa Ginoo. Tan-awa ra gud ni ang gihisgutan ngani dinhi tan-awa tan-awa gyud sa atong gihisgutan kaganina. Matud pa gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw igpapahulay. Ang adlaw igpapahulay ato ra ni nga gipresentar. Nganuman kay ang uban mga tarungan nga gipahunong na. Unya kay di man gihapon makalusot ang sayop nila nga pagsabot ilan na pong ingon gilapas na ni Kristo. Ang ilang gipahunong Oseas 2:11. Unya kay di man gihapon makalusot ang ilahang palusot mudaga na pod sa 5:18 sa Juan nga gilapas na ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay, wa na. Unya kay dili man gid gihapon makalusot di man makalusot ang ilahang ang ilahang pangatarungan. Ang rason nga gihimo na po nila didto ra na sa mga Hudiyo o sa Israel. Pero kanang tanan bunga ra na sa ilang pagkamasinupakon. Kay nga naman kini sila mga Sabbath breaker, in short mga Sunday keeper. Kung atong tan-aw dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 malinaw ang gisulti dinhi, and I'll give them the Sabbath, a day of rest. Ug akong ihatag kanila ang adlaw igpapahulay, ang adlaw sa pahulay, every 7th day. Wa mag-ingon every first day. Mauning adlaw ang gihatag sa Dios nga adlaw igpapahulay nga papahulayan sa Dios sa tao. Pero wa namo ni gigamit nga ang adlaw igpapahulay ingon nga maoy makaluwas sa tao. Moingon ming kami ray makamaluwas kay kami nagbantay sa adlaw pahulay. No. Kundili gisulti lang namo gipasabot sa Biblia nga ang Dios mo'y naghatag ning adlaw ingon nga adlaw ipapahulay every 7th day. So malinaw ang gisulti sa Biblia. So ipadayon nato pagbasa ang gisgutan dinhi as a symbol between them and me. Ingon nga mao'y timaan taliwala kanako og kanila. So importante ni ang timaan. Nganuman
aron ka maila, aron ka mailhan kay ugway timaan, kalibugan man na. Halimbawa, ang imong manok parihara pog kolor sa manok sa silingan, maari nga maangko na niya bisag dili na iya kay parihog balhibo, parihang manok. Pero ngano nga makabarog ka nga imo ng manok bisag parihag balhibo? Tungod na kay naay timaan. Ang uban putlan ang kumagko, ang uban kalingking, dapit sa wala o kaya sa tuo ba, timaan na. Dili lisod ang pag-ila nga imo ng manok. Sa samang pagkaagi karong panahon na, lisod man na nimong maila. Lisod nimong maila kung kinsa ang iya sa Ginoo, tungod kay pulos nagsimba og Ginoo, pulos nagampo og Ginoo, pulos nangalagad sa Ginoo. Apan dili gina nimo lisod mailhan, di ka lisod nga makaila sa katawhan sa Ginoo tungod kay naa siya'y timaan ang adlaw nga igpapahulay. Unya nag-ingod dinhi to remind them that it is I the Lord, aron sa pagpahinumdum kanila nga ako maong ilang Dios, who sanctifies them, nga nagbalaan kanila. Nag-ingod di that they are truly my people, og sila mao ang akong matuod nga mga katawhan. Biblically giangkon sa Ginoo nga ang iyang tinuod nga mga katawhan ang nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kung ang nagbantay sa adlaw nga ipapahulay mo'y tinuod nga katawhan sa Dios according to the Bible, ang wa magbantay sa adlaw nga ipapahulay, mga Sabbath breaker ang pangutana kang kinsa man di ay mo. Kay ang tinuod nga katawhan sa Dios ang nagbantay man sa adlaw igpapahulay. Sunod, mo ni ang gihisgutan dinhi. Busa kinini ang klaro na ang mga gipasabot sa Biblia, pero agigdugang pagpasabot og klaro atong pamatian si Brother Lemmy. Okay, digan salamat Brother John. Ato ning basahon ang mga mensahe ato nakita niya si Brother Jerry Nailon. Salamat sa paglab ug pagpray niya po si Brother Richard Burden Velarde. Maayong gabi mga kapaglaom. So good evening Brother Richard. Niya po si Brother Jerry Nailon. God bless sa inyong duha Brother Libby o Brother John, and God bless to all listeners, to all viewers, and God bless to all SDA members around the world. Niya po si Christy Layon, na salamat sa paglab o pagpray sa ato nga programa, Sister Christy. Kaya ito ning lagtaon makadiyot higala ang mga nidugang nga nagtanaw sa ato nga programa. Atong nakita din si niya si Brother Johnny Mainit. May gabi ni mo Brother Johnny. Yapos niya Nicole Somalinog, Luel Nodalo Estrira, niapon si Vina Kamay, niyasad si Celine Ruiz Mendaros, Crisaldo Borgonia, niapon si Leslie Van Elosorio, Erixa Sinoy. Okay, mo ni ato mga nakita higala nga nahidugang nga naglantaw. Ano arita sa pikas nga screen. Ato ning tanaw na okay. Wala na unya. Ato ning tanaw higala sa tong messenger kay niapoy mga nuod dinhi nga mga mensahe sa ato nga messenger, no. Ato ning lilion makaliot. Okay, ato nakita dinhi ang sila si Sister Jeannie Rama Fermin. So, good evening you, sister. Yeah, salamat po sa mga Kadawan State members nga nagtanaw karon. Kanya niya po si Abi Suway Bagyo. Kanya ato po nakita si Sister Ninfa Villakasten. Anukad po ni Cascade City. Kanya thank you also Sir Matteo Anderson. Thank you for watching and following our program. God bless you and your family. Okay. Ato ngayon si Brother John sa pagbasa ni atong pangutana nga gitagaan natong pagtagad. Okay. Ang ikuan lagi ani ni Brother Eric, Brother Libby, wa man di ay mo nagsulti nga kamuray maluwas. Pero nga naman nga si Lord iya man mong pasanginlan.
yaman mong pasanginlan. Ang punto dinhi nga atong gipasabog mahitungod aning sa tungod lagi kay kita kunoy nagbantay sa adlang igpapahulay. Mauna nga atong gipasabot nga wa ta mag angkon nga kitara ang maluwas kay ang kaluwasan para sa tanang mga tao. Wa mo nay ato nga stand. Unya ang adlang igpapahulay ato nang gipasabot tungod kay kana mao'y timaan sa Dios alang sa iyahang mga katawhan. Okay, thank you, Brother John. Yan niya po di ay si Basilisa Altarijos. So, salamat kayo sa pag-send og tulo ka mga heart og tulo ka mga kamot nga nag-pray. So, thank you kayo, Sister Basilisa, yes, J. Merced. Mayong gabi, mga kuya. So, ato hitahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Kami magsulti diri nga kamera ang maluwas. Ang Biblia mo'y nagpahayag higala nga nagsulti ang balaang kasulatan nga sa Juan 3:16 gihigugma sa Dios ang kalibutan, meaning ang makatawhan sa kalibutan gihigugma sa Ginoo. Unya mao'y hinungdan ingon sunahan tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang bisan kinsa nga motuo mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Bisan kinsa nato higala nga motuo mosalig kang Ginoong Kristo dili siya malaglag makabaton siya kinabuhi way katapusan. Muna'y gisulti sa Dios Amahan tungod sa gugma niya gitugutan niya nga ipadala ang iyang anak bugtong nga magpakatao dito sa sabakan ni Birhen Maria ang tuyo aron sa pagluwas nimo o pagluwas nako. Ang tanan gitanyagan og kaluwasan. Ang kamatayon ni Ginoos mahigla sa krus gi-offer to para to nimo para nako. Kita unta to'y angay nga ilansang sa krus sa Kalbaryo tungod kay kitay makasasala. Apan tungod sa gugma sa Dios gitubos sa bugtong anak ang kamatayon nga para unta nato. Kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Gibayaran ni Kristo ang silot sa imo og sa akong mga sala mahigala. Pero kondisyon ang kadtong mga taong mabayaran maapil sa pagbayad ni Kristo siyang kaugalingon siyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Ang kadtong mutuo mosalig kang Ginoos og modawat kang Ginoos ingon nga manuluwas maunay maapil sa pagbayad sa silot sa sala. So di nata masilutan tungod kay gibayra naman ni Kristo. Nagpasabot na kung mutuo ta naluwas ta higala gikan sa silot sa atong mga sala kay siya gihalad alang sa atong mga sala. Ang gikinahanglan mutuo ta kaniya. Makasasala tang tanan sa Roma 3:23 ang tanan tao nakasala. Og sa Tito 2:13 ang atong basa diha kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Pila ka tawo higala ang nagkinahalag kaluwasan? Tanang tao. Nganong tanang tao man nagkinahalag kaluwasan tungod kay kitang tanan nakasala. O niya gitanyagan tag kaluwasan higala kitang tanan gitanyagan. Pero ang makadawat lagi ana ang kadturang mutuo og mosalig kang Ginoong Hesukristo higala. O niya sa diha nga mituo kaniya nadawat nimo ang kapasayloan sa sala. Unsa man na ang meaning sa sala? Sa unang Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Mituo ka kang Kristo sa iyang gibuhat dito sa krus nagpakamatay sa alang nimo. Gitubos niya ang silot or bayad sa imong mga sala. Gitubos siya namatay dito sa krus sa Kalbaryo. O niya tapos nato madawat ang kapasayloan sa itong mga sala.
naluwas tagikan sa silot sa mga sala. Unsa may atong buhaton? Magtuman ba ta sugos Ginoo or magsupak? Buti pasabot, kung musupak ka, nagpadayon ka pagpakasala, kung mutuman ka, ningunda ka pagkasala. Asa may buhaton na to sa dihang mituo na ta kang Kristo, nadawat na to ang kapasiluan sa tong sala, og naluwas na tagikan sa sinutsong sala. Ang atong buhaton higala, muundang ta sa pagpakasala. Unsa ang pag-undang pagpakasala? Ang pagpakasala, paglapas man sa sugo. Sayon ra higala, ang pag-undang sa pagpakasala, imong tumanon ang mga sugo sa Ginoo. So muna prinsipyo, tumanon ang sugo sa Ginoo alang sa taong naluwas na gikan sa silot sa sala. Buto pasabot, ang taong naluwas tungod kay mituo siya, midawat siya kay Ginoong Kristo. Mutuman siya sa sugo kay maula na ang bugtong paagi nga ang tao higala nakaundang sa pagbuhat og sala. Kay kung padayon ta pagpakasala higada, magpadayon ta paglapas sa sugo, tinaw ang unang Juan 3 versikulo 8, kadtong nagapadayon sa pagpakasala o paglapas sa sugo, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Maiya din si yawa, pero muundang ka pagpakasala, di ka magpadayon, iya kas Ginoo. O niya, kay ipapahulay, part man na, sa napulo ka sugo, ikapat man ang sugo, sa to pa ang taong naluwas mahigala, mutuman sad sa adlawng ipapahulay, mutuman sad sa napulo ka sugo. Kay gipasaylo na gudta ni Ginoong Hesus, o niya, magpadayon pa ito pagkasala, muundang tahigala. O niya, sa ato nga basa, sa unang Timoteo 6:14, nag-ingon si San Pablo, magtugon ko kanimo, gabantayan mo ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Bantayan. O niya, kay papahulay, ikapat mo sugo, sa napulo ka sugo, bantayan ba na? Kay Hebreanon 4:9, nagpadayon pa ka na ipapahulay, o bisan pas bagong langit mong yuta, sa Isaiah 66, versikulo 22 o 23, mga higala. Wa naman tayo mga higala, sa dili pahingpit po sa natong tulumanon, di ang atong tinsong. Okay, mga higala, nagampo kita, dalaygon ka na Diyos sa walay katapusan, daghang salamat nga ang kamatuoran na palanog sa kahanginan, panalangin